Lain-laing mga inisyatibo o teknolohiya kabahin sa agrikultura ang gibida sa National Agriculture and Fisheries Technology Exhibition nga gihimo dinhi sa Sugbo sugod karong adlaw. Mubalik si Nico Sereno sa report. Kinsa ang magdahom bisan kun sa kwarto ug dili gyud maabot sa init sa adlaw, pwedeng makatanom ug makapatubo og prutas. Usa kini sa mga gibida sa National Agriculture and Fisheries Technology Exhibition kun NAFTE nga gipahigayon sa Mandaue City Sports Complex. Migama sila og usa ka environment kun diin ana-ana ang tanan nga gikinahanglan sa tanom aron kini mutubo ug mudako. Ang ilang gi-eksperimento, strawberries nga milabong na gikan sa pagsugod. We look into photosynthesis nga process, no, para makaproduce ang plant sa iyang food, so that's CO2 plus H2O. So ang ato carbon dioxide source is kaning fan ni siya, gikan sa outside musulod diri. So nato hydroponic solution, water with nutrients. So with it kinalan po tag light. So morning light source nato ng artificial. If you want to control it via internet, when you're away sa home, pwede na via internet, naka-connect ni siya. So this is actually gitawag na smart grow. Laing gibida sa exhibit, mga sarsa, lechon sauce, bisan ketchup nga ginama gikan sa sayote. Kay usahay maghinobra kuno ang sayote ug aron dili mausik. Sa Bohol, gidevelop sab kining papel bisan paper bags nga gikan sa puso sa saging, bisan bean husk o shell sa kakao nga iglalabay para sa uban, gihimong marker, fountain pen ug bisan ballpen. Ang prutas nga kumon sa Kabisayaan labi na sa Western Visayas nga batuan, gihimo sab nila nga lami ang produkto sama sa jelly ug jam. Pipila lang kini sa mga produkto ug teknolohiya bunga sa makugihong research nga gipakita sa 3-day exhibit. Matod sa Bureau of Agricultural Research, dili lang hinuon kutob sa imbensyon, apan ang importante paghimo niini aron kapahimuslan sa katawhan. You have our commitment that whatever you need, we will always be there to provide. More importantly, we wanted really to spread the good news of technology from research. We have been investing sa research and development for how many years? Ngayon, ito yung paraan para mapakita natin sa lahat na may pinupuntahan yung research. Tanang rehiyon sa nasod mipakita sa lain-lain nilang produkto ug imbensyon sa natad sa agrikultura. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.